Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Di ka may mga mong pagkakusog na lalaki. Man na gani. O sa ba sa inaani mo? Kung magbagakos kog lain. Sa man uyab ta? Bana? Di tay unsa. Mga di ka makabuot kung si kinsay gusto na kong mugakos sa mga lalaki nga mga batanon. Mas gwapo ug mas humot pa nimo kon maulit ako sa amo. Oh, really? Yes, really. And you think magkapauli ka pa sa inyo? Of course. Well, the bad news is, di ka na magkapauli sa inyo. Because you are stuck with me. So you are staying with me. Huna-huna ra nimo. Ano ka siniswerte? Ipahawa na. Kara magag maayo. Abusan na kining imo na ko ha. Nanakas akong ibabaw. Bukat ka. Pahawa na di ha. Shit. Sa to. Stop moving. Ano dili mo ko di mapalihukon? Pahawa na din sa akong ibabaw ba kay Saron. I told you to stop moving. You're making me hard. Bastos. Pahawa ba? Pahawa diha. Pa. Now you're making it faster. Damn it, Christine. I said stop moving under me. Or I will... Shit. Kalad sini pahawa, ibabaw na ako may paingon og dalisod sa banyo. Kay una ra ba kay ko. Kanina pa ko sige yung pahawa sa ibabaw na ako. Ahak sa tiyong papaaw eh. Di man makalahos og istorya nga kahit iyon ko. Sundan ako pero magdali. Pahala ka diha manuktok day ko. Unsa ron? Nganong murag sakitan siya? Facundo, may nahitabo ni mo? Okay ra ka? Murag sakitan kit siya. Facundo! Hoy, ang sinahitabo ni mo diya sa sud? Maikatabang ko! Facundo! Facundo, siya ko ikatabang. Damn it! Facundo! Christine! Please! What have you done to me? Facundo! Bahala ka, di ka mo tingog. Bahala ka. Sige, diha na lang ka. Ay napagawas diha ha. Adula ko sa silong mangingi. Tabunan ako akong mga mata aron wa ko'y makita. Oh, Saan gingon? gawas ka lagi. Abi kog may nahitabo na nimo sa suwid. Mura ka man kog gihangak niya naglisod og Ikaw ang hinungdan. ako na sad. Sige lang, ako imong ingon no. Excuse me ha. Hawa be, kay una kay ko. Pagi ako kay kabutunon na akong pantog. Wait, wapo ko magkapanlit. Damn that girl. Kahit kanindot. Nakaihi na gid ko. Kasagas akong puson ganina, uy. Taod-taod siya kung nagpugong sa akong ihi kay nakatugog balik. Saan yung murag pilit sa akong paa? Murag wa man ko'y nakitang hugaw ganina sa dayon akong lingkod sa bawal. Pero saan yung murag pilit-pilit? Pahong chlorine? Kabastos! Dadugay ka sa banyo. Abi na kong naunsa ka na. Naligo ka na nagbalik. Ayaw pakigsulti na ako. Magbungol ta. Abi ko mag-ceasefire ta. Bastos ka! Why? What did I do? Nakahikap ko. Basta! I told you, wapa ko mahumas pagpaglimpyo. Pero nipugos yung ka. Bastos ka, yun. Ipugos ka pag sa banyo. Bastos! Come on. Natural na lalaki ko. Do you do it too? Sa? Bastos ka kay no? Di na bastos.
asawa ta ka. Karon ra. At least dili na bastos ko natong isgutan karon. Kay magtiayon ta. Way bastos alang na duha karong adlaw. Abusado. Ay kong smiley diha. Why? You find me attractive? Yak, feelingon. Di ba tinod? Tell me, nga dali tinod. Bahala kay, di na ka. Hey, wait. Oh, iyang gikuptan lang akong kamot. Your hand perfectly fits mine. Fakundo. Dali, uban ako. Ha? Asa ta? Asa ko ni mo dad Fakundo? Wow, ay, salamat. Nahuman na yun tag-ad-ad sa mga lamas. Magkahuay na yun ta. Magkapahuay na taginila kung ad-ad sa Bombay. Nga gidoy. Ay, shh. Nga naman. Magkamata si Manding. Nagangag tao ng tugoy. Nagatug lang upaabot nga mabalik ang iyang anak uban ni Yana. Nadugay man sila. Kuha ka na nagkukuray patingal, nagkukuray. Naabot sa mansur dakop-dakop. Sa man, inihaan ba sila? Nabalik na ba sila si Rick o Yana? Wala pa iya. Wala pa di ay. Nadugay man. Ala, tanawa. Ay, ala, nagtakiwang, naglakaw, mayon din niya. Uy, Ay, salamat. ang ako na kanang anak. Ala naman na. Uy, Di na mao. Murag Murag mao. Kay nagtakiong man. Di lang na mao. Awa. Santissima! Rick! Nak! Usa ikaw na, nak? Nay! Uy, ginoo Nay! ko. Naon sa mataw ka, ni samot man ka. Hala, naglukdo lagi ka. Ug ita sa baka. Hala. No. Hala. Nabot ka sa mansyon og noktak. Huwag ka ablihe, mao ba? Langgam nga tukmo. Kita kag langgam nga tukmo. Sa pahuman na una ninyo ang ako anak sa pagsulti. Ay, o sa bay buot ni mong isulti, Rick. Tukmod. Dugaya makasumpay ay. Tukmod na di ay. Ha? Gaya ang nagtok mo demo. May mo ba pahuman nun una ninyong ako anak sa pagsulti? Mag-una-una mamo sa'yo prabadang iya. Ha? Ingon bitaw ko. Ha? Baya, may pamang-amang ane. Ay, taba kayo sa kaili, oy. Anong ako man? Ha? Hilom lang ka, good. Hilom na lang O, ka. unsa to, Rick? Tiwasa ang buot ni mong isulti. Sige. Pukawa lang yung may kahumanin mo. Ayay. Papanakit sa kapwa. Ilong lagi. Ha? Sige na, Noy. Sige na. Solte. Usa! Tukmod ka Yana? Gitukmod ka ni Yana. Li. Ha? Li. Mo nang gitukmod ka kay nang li-li. Madigay ka. Li. Baya. Liwat ka. Ligid? Naligid ka? Bisag papagid ka? Mga paka ka? Pagkasalbahes! Nakakita siya nagkalisod na ang akong anak. Unya iya pag itukmod. Karon lang ka ha. Karon. Na, makaluluoy kay tanaw ng akong anak, nagkampat ang naong ang sa akong anak sa hugaw sa kabaw. Abi na ko. Wata kabaw nang. Basin baka di ay ang kuan ka ng hugaw niya baka. Abi na ko. Ang naong nagkampat sa hugaw sa baka. Ala! Katawanan, Milben. Oo, katawanan. Abi na kong buutan pero salbahes di ay. Isumbong ko siya ni Sir Facundo sa gibuhat sa akong anak. Kana, isumbong ni mo, mataktak sa trabaho. Dili.
Unsa man iya? Dito man di ay, unsa man di ay. Anong musumbong ko man ka? Isumbong na ko siya na sa iyang gibuhat sa akong anak. Aron sa ingon, madubag siya sa iyang gibuhat sa akong anak. Oo, bitaw. Dangon, di lalim nga maglukdoan ang hugaw baya, di ba? Oy, mao gyud. Dili mi mo dawat og settlement nga kwarta. Kasarlay pangayoon namo gikan niya. Ha? Hala! Hala! Kinalapakasla niya ang akong uniko iho. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!